Pipila ka balay nadanyos suman giigo ipo-ipo sa Zamboanga Sibugay o 815 ka mga banay apektado sa baha sa Sultan Kudarat. Kini gubang pangpangitabo epekto sa kahimtang sa panahon pinaagi sa report ni Real Soroche. Igo na lang naglimpyo sa mga bagang lapok ug truso dala sa tubig baha ang mga residente sa barangay Daguma, Bagumbayan, Sultan Kudarat. 815 ka mga banay apektado sa unong kasityo sa mga purok 1, 2, 5, 6, Kabuling ug Linapawan. Diin 53 ka mga balay ang nadanyos. Padayon pa ang clearing operation sa LGU kasundaluhan sa mga apektado sa lugar. Wala lahat, pati bahay namin, wala na, giba na. Saan kami tutulog? Kagabi doon kami sa barangay hall nagtulog. Kasi wala kaming matulugan. Yung mga kahoy na nakita ko doon, yung mga kahoy na nabubuhay sa gilid ng ng mga tabing ilog, yun ang na-erode papunta dito sa barangay. No! Patay! Patay! Muy gabi! Mausab kini ang ipo-ipo nga miigo sa barangay Solar sa Olotanga sa Zamboanga Sibugay buntag adlaw Domingo. Makita sa video nga gikan sa dagat ang ipo-ipo ug mipadulong ngadto sa mga balay kung asa makitang nangalangkat ang mga atop sa mga balay nga maagian ini. Base sa report sa MDRMO, duha ang nasamdan samtang 13 ka banay ang apektado, 8 ka balay usab ang nadanyos, lakip duha ka mga bangka ug ilang garahe. Sa Zamboanga City, patay ang 23 anyos kasi JB Bantiling, human malumos sa drainage system sa barangay Sanggali Domingo sa hapon. Maligo lang unta sa ulan ng biktima, uban ang mahigala, diyang nadakin as kini ug nahulog sa gibahang drainage system sa lugar. Sa kuha sa usa ka netizen sa dalang CM Recto sa Cagayan de Oro City, dili na maagian sa gagmayng sakyanan tungod sa baha. Pipila ka mga commuters nagpadapri na lang una tungod sa lalong nga tubig baha. Sa Kauswagan National Highway, wala na moagi nga mga sakyanan tungod sa taas usabang tubig baha. Actually, ka-work naman ako pang packages. But mo lagi, ang time to subside sa tubig, nalang din tayo laban nga pipila ka oras. Pili mong siya ingon nga hantod yun. Hantod din yung subside ang tubig. But sa gapon na litay na nga medyo paspas ang pag-subside. Base sa weather forecast, localized thunderstorms ang nakaapekto karon sa Mindanao. Wala may nakitang major weather disturbances ang pag-asa sa mosunod nga mga adlaw apan dili gyapon magkumpiyansa sa kalit nga pagdaot sa panahon. Karong adlaw walay tropical depression or walay bagyo, walay low pressure area sulod sa atong Philippine Area of Responsibility localized thunderstorm moy makapikto tibok dapit sa Mindanao. Ako si Real Soroche para sa Mindanao.